So napasalamat na ang atong mga event karon na spread out o gidawat pod sa ubang LGUs na misuporta sa programa na to na gi-spread out na to activities sa Sandugo. Karon tungod man gud na natay mga panghitabo, no, like for example na katong gira sa Iran o sa US na nabati na to ang kalisod mo na naamo pong nagdaginot pod ang probinsya karon. So by next year hopefully na ma-okay na ang tanan, then we will panikamutan namo na napagay mas bigger na mga activities sa Sandugo sa atong lalawigan sa Bohol. Go po sa impact ang sisterhood ninyo sa San Juan. Well, ako nakita no na nindot kayo ang essence labi na karon nag-celebrate sa Sandugo, knowing na Sandugo is friendship, and ang atong San Juan City ming anhi dinhi kay gusto gyud sila mo extend na mahimong sisterhood ang atong probinsya sa Bohol, pasabot na ingana ka importante na pud ang Bohol para sa ubang syudad like ang San Juan City. Then next week naana pod mi laing himuon na sisterhood sa province of Cebu. So pasabot na unsay mga good practices nila, unsa pa ilang mahatag pod na kaayuhan para namo amo pod na mapangayo nila ug unsa pa ilang gusto na makita nila maayong practices sa atong probinsya sa Bohol, ato pod i-share nila. Labi na karon na ang Bohol is a prime tourism destination, mas nanghinahanglan ni karon og connectivity sa ubang sa laing probinsya like ang San Juan sa mong hinabi ni Mayor Zamora na pwede may makapromote sa atong probinsya sa Bohol, labi na kabahin sa atong mga destinasyon dinhi, mga tourist destination, aron mainganyo ang atong mga lokal na mobisita dinhi tungod kay makita nila unsa ang Bohol nagi-promote sa San Juan City. And the same thing po sa Cebu na unsa pod ang maayo pod na amo kasabutan pohon, amo po na hangyoon ang province of Cebu. Going back to Sandugo, we have 9 contingents this year. Is this Pardon? 9 contingents na karon? Nine, yeah. Is this kanang smaller or bigger? We need a bigger contingent. Last year is 10. Again, tungod kay na sa sitwasyon na nagdaginot ta, amo lang pong dawat ang pilar pod ang miapil, wala mi nang invite karon tungod kay nakasabot mi sa sitwasyon ang kalisod, labi na in spike ang oil prices, so nagdaginot labi na kaning hatag tag executive order na magdaginot ang mga LGU, so ato nasabtan ang tanan. So there's a kanang pang-highlight ng mga sa festivals nga ni-appeal karon, there's a highlight ng mga Bohol nga cultural aspects sa Bohol. Like example katong Asin Tibuok, is featured na naman. So Asin Tibuok, ang among mga cultural na mga dances, unsay among mga sundayag sa atong mga kaigsoon, amo yung gibalik, among gi-revive, amo yung gi-emphasize na kaning klaseng kultura gikan gyud sa Bohol. as Congo, kanang being Bohol as the only UNESCO geopark for the Philippines. So unsa atong unsay impact ani for unsay impact sa Sandugo para ani? Well, ma-connect lang yapon namo no kay ang Sandugo na-create na tungod for gusto na to na maka-invite ta og more tourists. All the more na naata na UNESCO Global Geopark ang Bohol, mas mapalig-on ang among turismo dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Dako kayo katabang ang geopark. Mao gani na very strict na kami in terms of amping sa atong kinayahan kay mao man na usa sa mga requirements na ma-maintain nato ang status mo na we're very strict. Kung inyo nakita kung mahisgot na whale shark, lahi ang approach sa Cebu, lahi ang approach sa Bohol, because we want na ma-sustain na mo ang status na mahimong magpabilin na UNESCO Global Geopark ang atong lalawigan sa Bohol.